sa wala pa mamatay si Jesus, maugid ni ang dili kay nila masabtan kaning pag-ingon niyang sa dili madugay, dili na ko ninyo hikitan niya sa mubong panahon makita na sab ko ninyo, tungod kay wala pa manggod mahitabo sa una nga dunay mabanhaw. Ang kamatayon sa una gitan-aw nga murag maunay katapusan, pero dili di ay mo katapusan. Mao nang si Jesus pagkabanhaw na niya ug hangtod karon mao na ni ang nagdagan nga pagsabot nato sa kamatayon, kana kun mosabot ta nga kana ding kamatayon moabot gid na nato, pero soda na siya sa mubong panahon. Kadiyo trata mamatay, mabuhi ratag balik. Sige lingyay mong tupad. Ing na okay ra nimo mamatay kadiyot. Ing na ba? Kana kon ato siyang ayuhon pagpangandam, ato gyud siyang dawaton, ato siyang andaman, ug ato siyang agian. Kadiyot ra na kay nga mahitabo. Parihara na ana bang kana bang mga nagutay mga sakit sa manang hilanat, basta mo inom lang kag tambal pahuway ka, kadiyot ra man na pahuway lang. Sa una sad kami mga bata hingo ng ngipon, hiktan din papaghilo. Sige, kadiyot ra kay ni papakon lang agtang puk bira ritso awan na tangtang na, kadiyot ra man na. Pero samtang maghunahuna ta yay sakit tingali ni mahadlok dayon ta. Ayaw kahadlok sa kadiyot nga kasakit. Ang ato untang hunahunaon unsay sunod. Munang ningon si Kristo, maghilak kamo og magminatay apan malipay ang kalibutan. Nganuman tungod kay ang kamatayon nga gihisgutan ni Jesus, iyang kamatayon ug ang kamatayon sa magsunod niya martyrdom. Sa ato pa pistahan tas kalibutan, bugal-bugalan, malingaw kay sila, lingaw kaayo. Muna pagkakuan ni Kristo, pagka katunang gimartir na siya, sigig suliyaw ang mga sundao, puli-pulihan siyag tamparos, puli-pulihan siyag kulata, ilang patuyok-tuyokon si Jesus nga taptapan ang naong, sukmagon o niya pangutanon kinsa may nagsukmag nimo, kinsay nagsagpa nimo, murabag gikalingawan ba? Okay ra mo ana? Dili mo okay? May pagkayawan on ganun. Nya ibutang lang ginasunahuna, kadiyot ra ni, kadiyot ra gini. Di ni magdugay. Mao na si Jesus, iyang gikondisyon ang iyang mga kauban hasta sad kita nga kanang mga kasakit, kanang kamatayon dinhi sa kalibutan, so ra gina sa mubong panahon. Kun di lang gyud ka mulikay ana, di lang gyud ta mahadlok ana, kadiyot ra kay na siya. Doon na sa na siya gitawag og dili gyud physical, doon na sa nay psychological or emotional dying. Kana bang karon ang kalibutan nagantos aning stress. Pero namang mas stress ba tungod kay di sila ka move on matod pas istorya. Di sila ka move on sa ilang mga painful situations and painful experiences. Gibudhias bana, gibudhian sa asawa, ana, gibuwagan sa uyab, hikog dayon, ana. Kay di ka move on. Ngano man, matod pa sa psychological analysis, kanang emotion is a fleeting moment.
kanang emosyon ba mura ra kuno na siya og dagom. Bantay mo sa dagom, ngit-ngit kay tanan kay napasya tungod nimo, pero kanang dagom nag-irog man na siya. Bisag unsa pa na kabaga, nag-irog ra na siya. Og mo pundo lang ka, di lang ka mo irog, mawa ra gyud ang dagom kay nag-irog man na siya. Adi mo kay imagine? Basta mo pundo lang ka, pero mukuyog ka sa iyang dagan, pasabot mukuyog ka, matod pa sa istorya, makari ka sa imong emosyon, madala ka sa imong emosyon, ang magkuyog mo ang dagom, niya mawa pa siya. Dili na siya mawa, kaya ni kuyog naman kaniya, pero may man kang nagpatungod, mo na, relax lang, pundo lang, dawata lang. Napasa na yung mga terminong nag-ingon, go through the pain without complain. Ana. Sige be, i-repeat ko na sa imong tupad, na go through the pain without complain. Sige na. Kanang imong bana, imong anak, imong office mate, imong classmate, kita sa dinhi, imong churchmate, nung buangon sad kaayo, anang kon lang, pundo lang, pasabot padayuna ang pagbuhat og maayo, ayaw pagpadalas imong emosyon. Pre na bang ngabit imong bana, nya di mo tugaan nimo. Aw di magpakabuutan kang asawa ngadto sa imong buangon nga bana, ayaw pagsigig imo na sang susi-susihon dito, mura na kag NBI agent, sige kag sunod sa imong bana, pang check up po na nimo mga cellphone, imo na siyang pangsigihag check up ngadto sa iyang mga amigo, iyang mga amiga, nya dayon kag duda o kinsa na iyang gitiksan dihag langga-langga, napanay unsa na ilang text-text, honey, ana, napay mga muwa-muwa, imo ginang basahon tanan. Na, ug mao na imong buhaton, sige kag ukoy-ukoy anang cellphone sa imong bana or sa imong asawa, makarid ka sa emosyon, kada adlaw 14 imong sukua. Sige kag kasuko. Kuha mo? Pero pasagdi lang ng iyang cellphone diha, pasagdi lang ng iyang relasyon diha, sigihi lang gid siya higugma, tarunga lang yun ang imong relasyon niya, paglikay anang mga sala, kasuko, kasilos, pagduda, kanang pagka-judgmental, mga sala man na likay, sige lang yung binuutan. Nawa, di ba, ug di na siya mamatay, mausab ra gyud na. Lagi, mausab ra gyud. Ako, mao man na akong prinsipyo din di ba, din sa ato, na ay magbinuang nako, sige lang yung kong buhat og maayo. Unsay mabuhat akong maayo ngadto nila, sige na kong buhat. Madugay, og di gyud maamigo. Patay. Ana. Og di sad sila'y mamatay. Ikaw man say mamatay, kita man say mamatay. Di, wana, humana. Nya kanang kamatayon, kadiyot ra man na. Matod pa ni Kristo diri, mag-uol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Mag-uol apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Mao na sila si San Pablo ug ang mga apostoles, ang instruction gyud ni Kristo, ayaw gyud mo pamugos. Kung dili mo dawaton sa usa ka lugar, balhin ngadto sa laing lugar. Pero padayon gyud sangyaw, lutoson mo sa usa ka lugar, balhin sa laing lugar, padayon lag sangyaw, kay mao ni ang paagi nga masangyaw ninyo ang pagtulunan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ayaw pag-focus sa usa ka lugar, focus sa pagsangyaw. Unsay obligasyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Mo na gi-atake man sila si San Pablo diri sa mga Hudiyo. Ingon San Pablo, di man ka mo mudawat, mangadto na misdili Hudiyo. Nalingaw ra pud sila dito. Manay nana, padayon lagbuhat og maayo. Mabuta nang parihara ko na aning pagpakamatay alang sa
hatag sa imong bahandi ngadto sa imong isig katao, sama ng yuta, kwarta, mga alahas, pagkaon ug uban pa, imo nang ipanghatag. Unsa may mahitabo nimo, sakitan ka dili? Ha? Sakitan ka oy kay imo guna personal. Imo nang personal nga yuta, imo na nang giangkon, imong ihatag aron lang maagian sa imong silingan di magkalisod. Sakit murag gilangkat gikan nimo. Nya kanang mga alahas, kawaton sa kawatan, di lang nimo bawion, hatag lang to nimo. Mga cellphone, anak kawaton, hatag lang. Kwarta, imong ihatag. Na, tanan, hatag yun. Si Kristo gani, hasta dugo, gihatag. Anak, unsa may sunod, na ay gitawag og pagkabanhaw. The transformation, ang grasya nga mahitabo niya ng imong pagkamanggihatagon. Unsa man ang grasya ha? Matod pa ni Kristo, ibalik na nganha nimo sa akong amahan, gatusan kapilo. Makabaton ka dinhis kalibutan o gatusan kaalahas, gatusan kakwarta, gatusan kapilo sa imong gipanghatag ngadto sa imong mga silingan. Og mauna na ang gitawag ni Kristo, maguol mo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kita din sige tagbaligyag slot nya ini kadawat atong slot atos ang ihatag ngadto sa mga contractors, ihatag nato sa mga way bugas, ipahimo natog balay sa mga way balay, i-donate nato ngadto sa mga lain sang parokya nga mas nagkinahanglan, ngadto sa laing mga community sa simbahan nga nagkinahanglan, atong ipangbahin-bahin ba kining ato mga slots nga nadawat og sa ato sang project. Unsa may nahitabo, naghatag tag kaguol o kalipay? Oh, lingiyay mong tupad. Ing kapila na ka nilipay sa simbahan. Na. Nakapila na ka nilipay, pasabot kapila na ka nipalit og slot. Basig ikara sa galipay-lipay sa imong kwarta, wa jud ka mo palit og daghang slots. Una lipay na ta nga ni-increase na sa gamay ang atong halin. Ang atong halin sa SBF DAG niabot nag 20,355 kagahapon, nya napay 39,645. Nya kay do naman tay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 16 ka tag 500 na nasa tay duha ka 16 slot challenge nga nadawat. Atong pakpakan ang namalit ani. Na ay nangutanan nako, Padre, mahurot ka ng kadaghan anak. Nako, ay sus, ay na lang sig pangutanag, mahurot ba na kadaghang tao sa kalibutan, kadaghan natog parokyano, na apay online, na apay territorial. Huwat lang tag kinsay tandugon sa Ginoo o kinsa say gustong malipay. Kay kani manggong paghatag nato og kalipay sa uban nga igsoon, tagaan sa tagkalipay sa Ginoo. Muna kamong mopalit og slot, tagaan gyud mo kalipay. Wa gini palit og slot nga wa gyud makatagamtam og kalipay. Gani ang uban nga adik na nagpalit og slot tungod kay naay kalipay nga nagsunod. Sakit ang kanabang kuhaon nimo gikan sa imong panudlanan ang 500 pesos imong ihatag nga resimbahan. Sakit. Naidagamay pain ba? Pero inigbalik ana gikan sa Ginoo, punga-punga yung kas kalipay, kalinaw, kalipay, additional nga income, additional nga good health, additional nga success, and additional nga strength, nga bisan pag ang imong problema nagpadayon, ma-relax na ka. Bisag ang sitwasyon sa imong kinabuhi nagpadayon nga unfavorable, pero favorable na ang imong heart. So di na kabayrag sapi. Karon ay daghan na kayo na naghikog. Kinsa man na naghikog, mga daw nga mga tao. Kana mga taong dili manggihatagon, kana mga tao nga sigig yung self. Sangko gyud kas hikog kay ang sitwasyon karos kalibutan
sus paita. Ang gusto nimong kabuoton di nimo makabuot tungod aning gubat, tungod aning kaning mga climate change, kaning mga kamatay, drugas. Do na unta kay gustong kabuoton, mawagtan lang kay tulison sa mga adik, patyon sa ka ana imong anak gusto ta ka mulampos, gipasuyop sa aning mga drug pushers, di ba? Ana imong anak dito nga nagtinarong babae girip sad sa imong pag-umangkon nga nakasuyop. Inana dili na mahitabo ni ana ron nagtuyok-tuyok na ng panghitabo nya. Kung ikaw kuwang ka sa Ginoo, makaatubang ka ni self yun imo, di frustration, ma-frustrated ka, ma-hopeless ka, may pag magpakamatay kay wa naman ni silbi ang akong kinabuhi. May kusog kayong muampo, nakaanak og daghan, 5 o 7 ba to yang anak niya, perti pobriha. Murag di sad mo atiman ang iyang bana ba, giingnan siya sa iyang mga kaliwat nga wa na nay kapuslanan, anong gasigi man kag panganak, wa naman nay kapuslanan. Unsa na lay dangatan na nimong anak, magdugang-dugang nas problema sa kalibutan, mahimo ng mga yagit ana. Siya sige gisag ampos Ginoong tagaan siyag pamaagi. Og tinuod yun, natagaan siyag pamaagi, na-employed siya, hangtod gani, naka-abroad pa siya. Karon hurot-hurot na yung graduate yang anak sa college, mga buutan pag yung kayo. Unsa man na siya. Paghuman niya atong kasakit, mga bugal-bugal, mga pag-antos pa aning banang, way kapuslanan ang mga gibuhat, iya lagi nang giagian, laom lagi sa Ginoo, naagi reward. Karon malipayo na siya. Pag text niya nako, ako din siyang giingnan, congratulations, pwede na kang mamatay. Muningon masad simbako pa simbako nako, agyapon kay ni klaro. Pero sige lang. Nahimog yun. Ingon ani ang giingon si Ginoo, kadiyot ra na. Mo na sa atong tubag sa Salmo, samti tubag na to. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang gahom sa Ginoo mo'y muluwas nato gikan sa kamatayon, gikan sa kasakit, o gikan sa mga dimalas na hinatag sa yawa nining kinabuhia. Don't worry, na ay makaluluwas gagahom sa Ginoo. Simply go through the pain without complaint. Padayon sa pagbuhat og maayong, ayaw pagpausab-usab sa imong desisyon, ayaw pagpadala niining mga makasasala, higugmaa lang na sila aron mo tubod ang grasya gikan nimo. Na sila nagpa-counseling nako, ni ulbo na ang kagubot sa ilang pamilya, nagsugod ra gidto sa iyang duda-duda sa iyang bana, hangtod ang iya ng mga kaliwat, ang mga kaliwat sa niya, kaliwat siyang bana, nagkaaway na sila sa away, mga anak away, hasta iya mga amiga na nga igo na. Nga naman, nigukod man siya, ning tubay man siya. Ako sus, kasigi palang kaghigugma, karon malinawon takay ka. Ini siya maghilak man sa tapader. Ako, silak lang. Mawara na imong hilak. Layo ra kay nang 3 ka tuig. Din aka maghilak. Karon, kining inyong kagubot, hangtod na lang mo mga matay, wa na mo ani tingganay. Di ba? Sige, lingi ay mong tupad. Ing na sugod karon. Ing na. Sabat na ko ba, nasugod karon, din agid ta mo reklamo ha. Ay nagyog reklamo. Kaya mo na tinubdas kalipay. Sige, manindog na ta.